Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misulod sa templo o giabog niya ang mga nagpatigayon didto o giingna niya sila. Nahisulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Si Jesus nagtudlo didto sa templo sa matag adlaw. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga pangulo sa mga tao buot mo patay kaniya. Apan wala sila'y nahimo tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kanus aman ka malipay, kanang hugaw ang imong palibot o limpyo? Maayo kay dili day mo mga buangon. Basta normal ka nga tao, malipay gyud ka basta limpyo ang imong palibot. Nga hugaw gani, mura kag saputon, maguol, hasol imong pananaw. Hindi lang limpyo gyud. Ang Ginoo mausad, iya sadtang limpyuhan, mao na ang templo iyang gilimpyuhan. Nya ang diri sad sa unang pagbasa, ilang gibuntog ilang mga kaaway, ilang gipangpatay kadtong naghugaw-hugaw sa ilang templo, giguba pagyud, nahugaw pagyud. Nya paghuman dayon ilang gi-restore, ilang giayo, ilang gilimpyuhan, giilisan nila ang altar, gibag-o nila. 40 nilang lipaya, 8 kaadlaw silang nagpista. Kay 40 gid nilang lipaya nga limpyo nindot na ang ilang templo. No na kini siya usa ni siya ka ilhanan ba nga hugaw gani ang atong kinabuhi, wa gid tay kalipay. Basta hugaw atong kinabuhi. Unya limpyo gani atong kinabuhi, malinawon gyud ta. Nay mi text nako nagpatambag, daghan-daghan naman na silang magpatambag, wa pag ko kahumagbasa sa nagpatambag. Bahala matay mo de. Ako'y mamatay binasa, daghan gayo, yung sige patag plano unsaon pagtambag nga text dugay ra ba kay ta maka-text kanisan tiguang na ta magpunay tag irog sa atong glasses. May itong mga batan ulit, piti-piti lang kamo, tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. Ang tiguan, mangita paghain itong mga Pero malingaw ko ba? Nagi-uban ha? Nga mo testimoniya, daghan na sa kong nadawat nga testimony, na kaduhanan ni attempt og hikog kay para niya wa na'y kapuslanan ng iyang kinabuhi. Ang ako rang gitambag, ingon ako niya, kana ganing naamagid ang Ginoo sulod nimo, ang nakaapan wa nimo siya tagaig higayon nga molimpyo sa imong kasing-kasing. Sunda lagid siya. Sa unsa nako pagsunod niya pader, nako paminaw niya. Sa unsa man pagpaminaw nako, sige paminaw na akong misa kana akong wali. Hutda nagpaminaw, daghan kay na sa YouTube. Sige na siya paminaw. Ingon ni siya nako pader, mura na jud kog naadik og paminaw. Nausab gyud kay nga akong kinabuhi pader. Sa una wa nakoy paglaom, karon nabag-o gyud akong paglaom. Nya katong bana nako pader nga didto nagapuyo siyang kabit, mag-ulian na biya panagsa pader. Mag-ulian ako no panagsa nako unya. Giunsa man ni ay lang sa kay dali-dali ay panagsaan lang usa. May nalang to makatilaw siya panagsa. Ingon ko, unya unsa na may imong gibati? Siya, suko biag ko pader, hiubos biag ko niya, pero tungod sa imong mga wali, nabag-o gyud ang akong pagtan-aw sa akong bana. Maluoy na ko niya pader nga wa gyapon siya kailag Ginoo. Tanawa, kanindot no. Awa mo nindot
Kamong mga asawa, ug naa mo ng sitwasyon na di mo nindutan. Kaduha na gud siya nag-attempt og hikog. Unya karon nabag-o na siya. Nya ang iya sang bana nga sa una wa gi uli-uli tuan nagiskabit, giabando na sila. Wa gani kuno siya tabangi sa iyang mga pag-atiman sa ilang anak nga gibilin pila to kabuk, upat pati to kabuk. Perti gyud kunong lisura. Karon magulian nagpanagsa siguro mga once a month inana no. Kaysa una tibok tuig, wahi uli-uli, di mo pakita, di gay mangumusta, karon mo uli na, basig dangtan na mga 3 ka tuig, twice a month na ano, nga dangtan na sa glaing 2 ka tuig, basig every week na, once a week, no, dangtan na mga 15 ka tuig, every day na gina. Oh, okay, masakit to naman. Paralyzed naman, anak naman na magpuyo sa inyo. Sikaw na sa atiman diya, limpyo sa iyang ihi, sa iyang mga hugaw, limpyo diya kay mauna na, permanente na ng imo. Niya sa may imong bation kung mulimpyo na kas imong bana nga buangon kayo. Malipay ka dili. Kamuray gaingon nga kung limpyo imong palibot, malipayon ka. O maura na yung teknik paglimpyo ra gyud nya kinsa may molimpyo gyud sa tinud-anay sa tong kinabuhi ang tag-iya ra sad anang maong kinabuhi nga mao si Kristo. Tanawa ang mga taong buangon nga ang ilag yung kaugalingon na puno sa sala, mga pari para bagyod, mga pari kadto mga magtutudlo sa balaod ni Moises, ang mga Parisiyo, mga leader sa mga Hudiyo nga kadto bang kauban nilang Judas sa una ba, mga kaliwat natong Judas sa unang pagbasa nga siging simba sa templo. Pag abot ng Kristo, ila ng patyon si Kristo. Nganuman kini manggong ilang 8 ka adlaw nga pagsimba niya maghalad sila sa Ginoo, niabot yung panahon nga nahimo ng negosyo. Negosyo na ba? Kanang adto na silang mamaligya, adto na mag-ilis og kwarta. Kaya ng mga Hudiyo, nagika naman sa lain-laing mga nasod, lain-lain sa silang currency. Ilisan nga to, naay ginansya, nahimo ng marketplace, nahimo ng murag merkado ang templo. Motong gilimpyuhan ni Kristo. Siya inyo man ang gihimong taguanan sa mga tulisan. Unsa man ang tulisan? Awa mo kailag tulisan. Manguha gina sila kwarta gituyo ana. So kanang tao nga nahigugmas kwarta, kanang tao nga kwarta gihuna-huna, kana tulisan na. Usahay tulison kana sa atubangan. Kana ding tigpa 5-6. Kanang 5-6 ba? Di ba tulis man sa atubangan? Sunan ka na 1,000 nimo mahimo dayong pila na inig sunod buwan? Ang 1,000 ba? Pila na igsunod buwan, ana? 1 tulis na kag 200. Sunang ana. Unya, igabot o sa katuig. Pila naman ang 1,000 o di ni mo mabayran? Nga kada buwan, 200 may patong. Tanawa. Diba, inigtapos tuig. Ang imong bayranan. Ang interest, ang gipatong, dako pas imong gihuwaman. Nga inighuwam ra ba nimo gikuhaan ang daan, tulis lagi gyud atubangan lagi. Nya lipay mo na. Ay mo dangop diha, pangayo sa inyong silingan ingos Kristo, ay mo pangutang pangayo kay naay mga taong mga tulisan nga ang imong problema sa kwarta himuon nilang negosyo, himuon nilang income generating business. Ang imong problema sa kwarta. Muna karon ang mga ATM sa mga nagtrabaho, tuanas kamot sa mga nag 5-6. Hugaw, mga tulisan ang ilang kasing-kasing. Malipayon na sila. Tanawan ang nagpa 5-6, malipayon ba? Kusmod kay naong. Tanawang pari, nga wa magpa 5-6. Sige lag kolekta. Ay sus, malipayon kayo. Lingian ay mong tupad lingian. Ingna nagpa 5-6 ka? Ingna. Oy, yung gani. Ato sa nang negosyo no, tulisan ka. Tulisan. Basta ka nang nahigugmas kwarta, tulisan na. Kanang magsigig paningil ang mga utang, tulisan na.
kanang magsigig pangigian ang iya mga yuta, kanang mga kural, mga unsa diha, mga tanom, kana tulisan na. Ngano man, nganong mangigi man ka ana, nga di man na imo, hinatag man nas Ginoo. Ika na no'y mangigi sa hinatag sa Ginoo? Kawagon nimo ibatasan. Ikay nagpatubuan ang imong mga tanom, kanang imong yuta, ikay gahimo ana. Ingka na din koral pa dil. O lagi ang koral. Pero nagtungtong man na si yuta. Kuha ang yuta, di ba wagtang na imong koral. O niya, nganong mangigim ka na? Tulisan ka. Ang tulisan mangangkon sa dili ila. Pugso nilagangkon ang dili ila. Niya ang tag-iya in taon kung musupak-supak. Patyon pagyod. Buangon ang mga tulisan. Muna ingos Kristo ayaw himua ang templo nga tagwaanan sa mga tulisan. Nya kamo karon dinhing nanimba di mo tulisan. Panghatag mo og slat. Palit mo og maayog slat kana ang pari na tulisan. Oh, nindot kayo na. Na karon gani oh nanatay na halin sa atong slat nga 901 na ka slat sa atong halin. Oh, daghan na. Kani sila mo'y makalimpyo sa templo. Nya ang ako sang gipamaraig ninyo isip inyong birthday gift nako kun buhi pa ko inig ka 24 hangyo man ko og mga pila to ka bag sa akong gikinahanglan mga pila to 2,100 ka bags na tag 5 kuan 5 kilo o naana ko'y nadawat rong mga 681 ka bags o di ba pakyapon napa may mga 1,419 ka mga bags ambot kahaog kuan pa ba kani paigo pa ba kani mahuman ra siguro ni ay mga hatag mo gahapon bitaw dihay ni text nako pader pila man ang usa ka kapilya pader nako 58 man na ka bags isa tagpila man kada bag nako ikaw lang nagbutang lang nag 200 so 11,600 padaden siya 12,000 kapin ingon siya pader para nis usa ka kapilya nindota 24 na lang kakapilya mo iwap ay assignment naka-assign ana do naman sa ining hatag og bali og kuan pila to mga 25 ka kuan kanang sako 250 ka mga sige na kanang bags ba na di pila na to kakapilya di na magimo ka mo kwenta na siya nang lipay rasad ko nga naimot ako di mako kahatag ngadto nila pila ra man ang akong stipend nga tag 30,000 ra man na kada semana nya ako man ang ihatag sa palit slat palit sa ato diring mga personnel ako man sana silang bahinan kay ug di sa duwa sana sila di man sa ko kadupa-dupa di ako ra nang ibalik ngadto nila mao na nga malipayon kay ko dihabitay gahapon nagmisa ko nya ningon dayon tong akong mga kaila ba nga karaan silang kaila ba karon pa mi nakita-kita isa Father ni bata man ka ako tira pikanti karon nako dili ka mo bata nga malipayon kay ang mga tao generous kay tanan isayunan bago gani mga donation sa tong nadawat nga nakapausab dinhi sa atong mga simbahan kadaghan ani pero naa pagitay panginahanglan nya relax ra ko kay kibaw ko bang hatag yun mo kani 901 na ni ka buok slots atong kuan pila man ka slots atong gikinahanglan karong November para atong pag-honor sa mga santos akong gibana-bana kinahanglan gid unta tag mga 6,000 ka slots aron matubag nato ang atong obligasyon nga bayronon aning ato mga yuta nga na-acquire para karong buwana na may ni termino nga tapos aning buwan mas maigi kunog mabayran sila ana mga 6,000 ka slots na nya 900 naman ni ka slots pila na lay kuwang 5,100 nya kaya ka na nato hangtod pizza 30 Nobyembre kung mangangko lang gid mog slot diha nga tag 1,000 kada semana si Arog dili ni mahurot 6,000 ra gud ka slots ang gikinahanglan karong November
Ana, nya ini ka December sad, lain na sad nga mga 10,000 tunutong ilang akong bana-bana. Adto na sa January, mahurot gining 60,000 tingali, mga February siguro, hurot na ni. O, di ba? O, di matubag na ni tanan natong panginahanglan, once and for all project. Nya unsa may mahitabo sa atong simbahanan? Malipay ta o maguol? Malipay kita kay kining tanan natong gibuhat, samas gibuhat nila ni Judas, mao ang pagpanindot og ang paghimo sa atong simbahanan nga mas makahuluganon og mas nindot gamiton tungod kay naa natay lugar nga kamitingan, naa natay lugar nga kasimbahan nga nindot, unya kaparkingan diha, kaagian, hangtod sa sunod natong mga kaliwatan kay kamo mga tiwasuno naman kay na inyong naong jutay na lang tuig, oy ipuno ninyo og nako wa na mga 20, 30 ka tuig ikan karon, hurot-hurot na ta. Pero kining atong gihimo karon, kining atong gibuhat karong pagpamalit aning mga yuta, pagtukod aning mga structures nga kinahanglanon kay simbahan sa mas kumbento, social halls o kanang atong grounds diha, ang pagpataod natog solar system, mga 30 ka tuig magsigi na gid na siya benepisyo sa atong mga sumusunod. Ug anha sad sila madasig kini mga bata karon o mga batan-on, moingon sad na sila sundon sa nakong gibuhat nilang papag mama kay sila'y nakapanindot aning simbahana, ampingan sa dinamo. Kini sila si Judas diri sa unang pagbasa, di man ni si Judas Iscariote, mga kaliwat ni nilang David, nilang Solomon nga mihandom sa kanindot sa gibuhat silang ginikanan, nagula sa ilang dugo aron ilang padayunon. Kita sad produkto sad ta sa kinabuhi ni Hesus sa mga apostoles nga nagpakamatay para sa atong kaluwasan, para niining pagtukod niining simbahan. Muna magsigi sa tag-share sa atong mga bahandi. Ako doon ako'y target nga karong kutob sa akong birthday, ika-24, makadonate ko o makapalit ko og 58 ka slots. Kay 58 years old naman ko kung moabot pa kong 24. So, ibaw mong pila na akong napalit. Pangutan, Aster Nara. Oy, nakapalit na kog 43 ka slots. So, na, daghan na. Ug buhi pa ko sunod simana, 15 na lang ka slots ang kuwang. Oh, di ba? Na akong challenge, 58 slots sa akong kinabuhi. Kana sa karon lang nakutob akong birthday. Nga magsige pa man kog challenge ana hangtod matapos ang 60,000. Oo di, basig ubay-ubay jud kong mada nya sa sunod ug mamatay nako, akong kalag mo bisita dinhi, makaingon jud ko kapalit og slot ani. Nya moingon San Pedro to, di ka kasod. Kang paria ka kay buangon kay kastanan. Ana ko, palit ang kog slot oy. Moingon din na San Vicente, op nyor ayo nag kuan ninyo kay dako kay nagnapalit nga slot dito. Nya baga pa jud kay nagnawang mangayo sa mga tao. Muna nyor, ako'y magpabaga sa kong naong, pasudla in taon ng buangon nga pari. So day ko dito, San Vicente, San Vicente. Ting, salamat ting ha. Ninduta ka no, magkita ming San Vicente dito, tungod akong pagpalit og slot. Magkita din ta aning mga 15,000, more than 15,000 katao nga namalit og slots dinhi. Magkita ta dito sa langit. Ninduta ka no? Maapil na ta sa November 1 celebration. All Saints Day. O, di ba? Kanindot, ana, palit na mo. Sige. Sige, manindog na tayo. Orag ko, agi-epic na nga akong sales stock. Mga igsoon, uban sa dakog pagsalig sa Dios, ang atong amahan, nga maluluyon, magampo kita nga masaligon sa pag-ingon, amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan, nga sa kanunay ilang dadon si Kristo ang kahayag sa kalibutan, ngadto sa tanan nga ilang gialagaran. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Alang sa mga nasod, nga misalikway sa pagtuong Kristohanon, nga pinaagi sa Espiritu Santo, magiyahan sila aron magpatigbabaw ang gugma o panaghiusa,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang niadtong nag-antos sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa mga nangamatay natong mga kaigsuunan, ilabi na sa atong gihandom karon, nga makaangko na sila sa kalinaw nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Amahan, diha sa pagampo, gipadangat namo ang among panginahanglan. Dawata kini, kay among gituboy, diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.